May adlaw mga kaigsuunan, kini na usab lain nato nga episode sa Kabilin. Sa miaging tuig, atong na-feature ang mga pangitabo sa revolusyon dinhi sa Sugbo nga gitawag og 3 de Abril. Karon human isa ka tuig na ang ninglabay sa pagsaulog nato sa Independence Day, atong i-feature karon ang mga panghitabo sa mga lain-laing kalungsuran sa Sugbo. Uban sa pagsaysay sa akong guest nga si Attorney Harv Abelio. Uban ni kami karon mga kaigsuunan sa atong pasundayag nga nagluhan ang kagubot sa 1898. So, unsa may nahitabo Harv, after sa 3 de Abril, pagkahapon, daog na, nakuha na ang Cebu, daga na mga katsila sa Fort San Pedro. Ning spread ba sa kalungsuran ang revolusyon? Ang revolusyon adtong adlaw, naaman to'y mga zona, ang mga general ni Leon Kilat o mga tenyente sa mga kalungsuran. Na to sila yung mga gagmay na grupo dito, na nakatukod na sila sa ilahang murag mga selda sa Katipunan, sa mga lungsod. Pareha sa ning Talisay, Minglanilla, Naga, padung dito sa south, sa north side, kay practically ang entero probinsya sa Sugbo nakuha na magyud sa mga Cebuano na mga manggugubot atong panahon na. Pag-revolt din sa mga Katipunero sa San Nicolas, dungan sad sa kalungsuran or hinay-hinay? Naghinay-hinay to siya, di gyud dungan. Pero ang pinakadako gyud adto dinhi sa Nicolas o sa Dakbayan sa Sugbo. Kadtong sa kadaugan sa pakigsangka dito sa 3 de Abril, nakuha naman nila ang entero Dakbayan sa Sugbo. Naghinay-hinay na o kuha nila ang mga kalungsuran parehas atong Argao, Barili, Karkar o ubang mga lungsod parehas sa Opon o sa Cordoba. Pero pagka Pitsa City sa Abril 1898, naay duha ka barko nga abot. Usa ka gunboat ug usa ka merchant steamer. Okay, pasahero ang karga. Pasahero ang karga, ang usa gunboat. Ang cruiser Don Juan Austria ug ang merchant steamer Churuca. Gikan ni sila sa Manila. Ang uani si General Celestino Flores Tejero. Ngidunggo ni sila sa northeast side sa MC Briones. Tulo ka grupo ang gipaguwas sa barko. O pagkahapon, giabot sad ang barko na Paragua o kaning Don Juan Austria nang isbog na sila gikan dapit sa Fort San Pedro. Kaning Paragua mo nang gikan Iloilo. Kaning duha ka barko, ang usa nagpaduol sa Kawit, ang usa dinhi sa may Pasil. Unya gisugda nila og bomba ang San Nicolas. Kay ang San Nicolas man ang pinakadaghan na mga manggugubot. Ang San Nicolas ato nasunog, pero ang simbahan wa hilabti na ang tribunal. Pero mga panimay dito, gipang sunog yun. Punishment. For supporting the revolution. Samtang gisunog ni siya, gibombahan ang San Nicolas, ang mga revolusyonaryo na nakapwesto na dinhigyod sa city proper, dapit sa present-day Fort San Pedro. Karon, diha naman sila sa palibot, diha. Okay, tanang katsila nasud sa fort. Naman sud sa fort. Ang ubang mga katsila na nagpabilin dito sa San Agustin, kaning sa Basilica Minore, o sa Cathedral, o dinhi sa Almacen de David Summers, near present-day Utivo Building. The rest was controlled, except these two places. Kay kaning mga lugar na may mga armas, na mga bala. So katong gisugda na og bomba, ang San Nicolas, ang ilahang mga kanyon, gitirahan na sa nila ang mga baryo sa Lutaw, sa Carbon, o sa Ermita. Ang instruction ato ni General Tejero, dili apilon og pagbomba ang Cuartel de Infanteria. Kanang Freedom Park karon o ang present-day University of San Jose, Recoletos. Tulo man to ka grupo na ngidunggo, ngiadto sila sa parian, gipangsunog ang mga bahay sa mga insect
nangitabang Sa revolusyon. sa revolusyon o ang mga balay sa mga Chinese mestizos. Unya atong adlaw sa petsa 7, ang mga revolusyonaryo nato nanghawa na sila dito sa ilahang mga posisyon dapit sa Fort San Pedro. Kay ang plano mo unta gyud nila ilang songon pero di man sila makasong. Okay, baga man kayong Bagga walls, man siya kayo. kanyon. Daghang kanyon. Unya, protektado siya sa tore, sa katedral, o sa San Agustin. Kaya naaman sila yung mga rifleman dito. Nganong si Leon Kilat naabot man sa Karkar? Katong pagkahapon na itong petsa 7, grabe na magkastanan ang kuan. Naghinay-hinay naman og abante ang mga katsila. Diri sa Cebu Dinhi City. sa Cebu City. Atras ang ato ang mga revolusyonaryo aning duha ka tulay. Ang Puente de la Revolucion dinhi sa Colon. Karon gitawag naman na siya og Colon Bridge ug dinhi sa Forbes, present day Forbes Bridge. Napiit man ang mga Sugboanon na mga revolusyonaryo, gibombahan sila gikan sa Kawit, ang usa gikan sa Pasig. Unya sige abante ang mga katsila ng mga sundao gikan atong mga barko. Gikan dito sa tulay, wala na sila organization. Katong mga sakop ni Leon Kilat, routed man sila, nangikyas dito ang uban sa norte, ang uban pa dong sa south. Kasagaran nila kung asa ilang hometown. But prior to that, naaman to'y plano na ang last stand nila would be Karkar and nowhere else. Before sa start Oh, sa 3 de Abril. before sa start. Si Leon Kilat ngi pupadong na dito sa Karkar. Fallback position. Fallback position nila. Gikuha na sa mga katsila ang entero dakbayan sa Sugbo. Na-recapture nila. Daghan to sila gipanakop. Dito sa San Nicolas, sa petsa 7, gipasaka sa mga katsila ang Juez de Cochillo. Kung makitaan ka diha sa daan, di ka kaybaw sa password, patay ka, diretso. Ang mga ilado na mga nadakpan sa katsila, kasagaran na ito nila gitmangbuyan, pero ang mga uyamot, kanang mga ordinaryo ra na Sugboanon, gipamatay ito nila sa mga katsila.